Tagpang nga sagbot kayo. Dawi guys oh. Dawi. Gilupin guys. Gilupin. Awas sagbot kayo na. Awala sagbot kayo kalaray oh. Baga kayo sagbot guys. Dawi guys, kutob. Oh guys oh. Puti-puti guys oh. Oh guys. Oh, salamat sa Ginoo guys. Ah. Oh, iyan hagbong mo guys. Sabud guys. Awa guys. Awa na. Awa kayo. Takbo mo guys ha. Naray kayo. Bisakot mas kalibutan guys. Bisa kay volunteer na ni. Tinlo sa dagat. Nakabarko na guys. Takbo kayo. Lagi kayo ka ilan guys. Sagbot yung kalimutan guys. Hindi mabayaran guys. Kaya ampay sa tutog guys. Sagbot. Ampay na kayo nga. Sagbot kayo. Sagbot kayo. Awa na nagad kayo. May sagbot sa abaho guys, gauga to. Saon na guys. Doon kayo na. Doon guys. Init kayo guys. Init na kayo. Sagbot kayo ito. Kagmay, ginanaan mo eh.
Sabod-sabod. Dadagan ko ako to, kubit. Dugay ta katimbang ni. To, baga ko to. Masagbot to riba sa kwata baho to. Baga sagbot pod. Ha? Okay. Naplano ka tupayaw ko na. Wala na doon pod. Payaw na no. Ano, suksok do ka mo to. Kana mo suksok lang do ka mo to. Upat ka buok. Upat ka buok payaw. Oh. Ang madua.